3.5 years of Pinoy is not enough. Hantod karon nagpadayon ang state of impunity sa atong nasod. Noy Aquino! Babagsak! Noy Aquino! Karon gina-commemorate nato ang ika-64 sa International Human Rights Day. Apan wala kita nahimong magmalipayon ni ana. Tungod kay nagpadayon ang human rights violations, nagpadayon ang extrajudicial killings. Ang kawalay tulubagon sa gobyerno hilabi na sa gobyerno ni Noynoy Aquino na sa kasamtangan pasagdan ang katawhan dili lamang sa isgutan ng pagpamatay kundi dinha sa iyang responsibilidad na itungod sa batakang serbisyong sosyal, sa pabalay, sa edukasyon, sa panglawas o sa pagpanarbahog panginabuhian sa katawhan Pilipino. Ilalong sa iyang pag-implementa sa bagong nga counter-insurgency program kini ginatawag ng Oplan Bayanihan. Kasupay lang kini sa mga Oplan, sa mga nangaging presidente sa atong nasod. Ug kung atong tan-awon kini counter-insurgency program dili kini mao ang sulbad sa batakang problema o mga panginahanglan o pagtubag sa batakang katungod sa katawhang Pilipino. Mao nga hangtod karon sulod sa buhag nga katuig ni Pinoy ang pinaka-indikasyon nga nung nagpadayon ang state of